Maga. Ini tawag sa mo budlatan. Maga, may gabi sa tanan da maga. Karon maga, dadatik na sa pamana maga. Sa atong night dive na to maga. Karon kay pila ta ka adlaw maga ulat tayo vlog. O ganina maga. Naka-upload ta ganina o nay nag-scratch dito sa mga. Mao na karon maga. Tungkas pamana karon. Ari ato sige no maga. Kuha kita ka. Ay, dari kuha maga oh. Kita sige maga. Ay, mga sa oras na dito sa karon. Kaya kan sa bagyong kising maga, pertigon bawra pa sa mga. Iso patapagkuan, ako tayo pagpamana kay kining bawd. Labad sa ulo maga ang bawd pagka humarap pamana. Bawa na. Maga oh, para ganito ka maga. Ay, nakalibre gyapon tagkuha. Kali sa Ginoo kay makasuwa gyapon si mama. Kini ako maga, okay na sa akong butiti. Butitis ako maga, okay na ng butiti o kini ko ana. Bisag mga tulo ka buok butiti. Ay, butiti isda. Dani. Okay na sa kuha tulo ka buok. Kay mama na ning uban. Okay na sa maga kini. Kamama na ning uban. Maga kinirag yung butiti akong kuan na kasuwa ang ugma, akong budget para ugma pinia. Pinia maga. Ini tawag sa mo budlatan. Ubawg iti sa mga maga. Mga ni tawag sa madri maga. Kini kamama na ni diri uban maga. Kini sa 2 3 4 1 2 3 4 8 ka buk mama kamama nga. Kini ako rin may kasag parita mo. May kasag parita. Libre na ko sa Ginoo. Kini butiti mo ako maga. Ibang puno ako maga. Kita maga. Butiti ka. Mura ni ako maga. Kini butiti. Mura ni ako butiti. Yung uban ka mama na ni. Kay mga pila ta ka adlaw wala tay. Halos pamana o wala tay halos vlog. Wala tay ni fishing karon maga kay nagkumbalod gikan sa bagyong fishing ug wala isda sa muna tamban, wala tay pampaon. Mga salamat tayo kay Wenelin Igagentry maga ulit din the good life kay ganina maga gikan ko ganina sa amo ako nagkuha ko gikan ko sa M. Noelier nagkuha ko sa iyang kwarta na gipadala sa ako. Salamat kay Living the Good Life maga o Wenelin Igagentry. Mo to yung maga sa una pa mangga na diri ra ko